Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang hukma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Maigsoon atong andamon ang atong kaugalingon ng misa, paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon na napalapas sa kudako yamot sa hunahuna, sa pulong o sa buhat, o sa walang pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong sala, akong sala. O Diyos na makagagahom, among kalauman o kusog, kung wala ikaw, wala ka. Ikaw mao ang tao, ug ania ang pulong sa Ginoo, ang Diyos sa Israel. Gilihukan ko ikaw aron maghari sa Israel, ug giluwas ko ikaw. Papa, kansang sala gitabunan, pulahan ang tao, nga wala pa sa ngindis sa Ginoo ug sala. Kansang Espiritu, walay kasalanan. Unya Ginoo pagsadya, kamong mga matarong, pagsadya kamong tanan nga matarong. Ngadto sa taga-Galasya. Apan nasayo kita nga ang tao isipon sa Dios, nga matarong pinagi lamang sa iyang pagtuo kang Jesucristo, ug dili sa pagtuman sa balaod. Kita usab nagtuo kang Kristo Jesus, aron ng Dios mag-isip kanato nga matarong pinagi sa atong pagtuo kang Kristo, ug dili pinagi sa pagtuman sa balaod. Kay walay tawo nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Unya may usa ka Pariseo nga midapit kang Hesus sa pagpangaon. Busa miadto si Hesus sa balay sa Pariseo ug nakigsalo kaniya. Niadtong lungsura may usa ka babae nga daotag kinabuhi. Sa iyang pagkadungog nga si Hesus nagkaon dito sa balay sa Pariseo, miadto siya dala ang usa ka tibod nga alabastro nga puno sa pahumot. Samtang diha siya sa luyo ni Hesus, dapit sa tiilan, mihilak siya ug nahumot sa iyang mga luha ang mga tiil ni Hesus.
Unya, gipahira niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Jesus o gihapkan o gibukuan sa pahumok. Sa pagkakita niini sa Pariseo nga nagdapit kang Jesus, miingon siya sa iyang kaugalingon. Kung kining tawhana tinuod pa nga propeta, makailang ta siya kung kinsa kaning babae nga mihikap kaniya ug unsa kadaotan ang iyang kinabuhi. Apan miingon si Jesus kaniya, Simon, aduna ako'y isulti kanimo. Si Simon mitubag, sige magtutudlo, sultihi ako. May duha ka tawo nga nakautang sa usa ka tigpahulang o kwarta, miingon si Jesus. Ang usa nakautang og 500 ka denaryo ug ang usa 50. Apan kay silang duha dili man makabayad, gipampas na lamang ang ilang utang. Karon kinsa man sa duha ang labaw nga mahigugma sa nagpahulang kanila. Sa akong hunahuna, mitubag si Simon, kadtong dakong utang. Husto ang imong tubag, matod ni Jesus. Unya, milingi siya sa babae ug miingon kang Simon, nakita mo ba kining babae? Mianhi ako sa inyo ug wala mo ako hatagi tubig aron ihugas sa akong mga tiil. Apan siya, gihugasan ang akong mga tiil sa iyang mga luha o gipahiran sa iyang buhok. Wala mo ako hakki sa imong pagdawat kanako, apan naghunay siya halot sa akong mga tiil, sukad pa sa akong pag-abot. Wala mo hisuig lana ang akong ulo, apan iyang giagwahan ang akong mga tiil. Busa sultihan ko ikaw nga ang dakong gugma nga iyang gipakita nagmatuod nga gipasaylo na ang daghan niyang mga sala. Kinsa katong gipasaylo sa diyutay mga sala, nagpakita og diyutay lamang nga paghigugma. Unya giingnan ni Jesus ang babae, gipasaylo na ang imong mga sala. Ug ang uban nga didto sa kananan miingon sa ilang kaugalingon, kinsa ba kining tawhana nga nagpasaylo mga sala? Apan miingon si Jesus sa babae, ang imong pagtuo nagluwas kanimo. Paulit na nga malinaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nahimong hari sa Israel, giswayan ni siya patay ato ni King Saul, wa siya mapatay kay gipanaligdas Ginoo. Giatake siya korting daghanang hari, wa gyapon siya mabuntog kay gipanaligdas Ginoo. Gitagaan pa siya 300 ka asawa nga mga gwapa kayo. Ako'y tagaan na biya sa pagkapali. Kung saan dyan pag-schedule ang 300. Klaro kaya ka, nalusupat kayo nagmaw. So nagka-300 ka mo. Pero kung sa may gibuhat ni David, oy, gi-advertisean siyawa, nakasara pa yun siya. Kung sa may sa, iyang ihimong asawa-asawa, iyang ikabit, ang asawa siyang sundaw, o niya aron di siya masakpan, iya pag yung ipatay ang bana. Amo, naging ng Natan. Gitagaan mo to siya pasumbingay ni Natan, ay siya, Hari David, na ako'y ipresentar na imong sitwasyon. Siya, unsa man na? Siya, doon ay usa ka tao, magpubri kaayo, niya naa siya'y karnero, magpinangga kay niya, iya dito itupad o higda, niya iya yung ipatambok kay iyang higaan. Sabi ka, ano ba? Doon na siya siningan nga dato kayo nga naay libuan ka mga karnero. Niya kinindato doon ay bisita nga iyang higala, unya ang iyang gipugos o kuha kadtong karnero sa pubri aron iyang ihawon aron ihatag sa iyang higala. Ingon si David, hain man ang tawhana kay kunis-kunison ko na pakyo tang tawhana. At himal ng dako, di na angayan, buhin mo na yung kalimutan. Mo ni ingon si Natan, ikaw mao ka na anak kay 300 ka asawa, anong giilog pa panimo ang usa ka asawa sa imong sundaw, niya gipatay pa gid mo. Mauna, ngano natin pagani, mo ba gadubli-dubli. Dakong tagutan, sa itong buhaton, sundo na to ang babae. Magpakauaw ta sa pagsaksi sa atong pagtuo. Magpakauaw ta pagsaksi sa atong kanaganing
pagpangalagad aning atong giutangan. Wala. Mo ni kaning makway, nagpakauaw sila. Uwaw kayo niya, inon mo sa inyo mga kung kamo, concert lagi mo dito niya. Karon matindi lang mo sa bugma. Nade mo na premium dia. Ingon mo wow. Pero di pa ni mao ang pagpakauaw yun kanang pagtuman gid sa sugo sa Ginoo, labi na gyud sa pag-ingon, higugmaa imong kaaway. Uwaw kay nastanan. Kanang tamparoso na ka tubangas na ng tao, yang ingon lagi mo ka, I love you. Kung ano sa kadiri, ingat ka, I love you very much. Kauwaw na. Niya sige kaging mo silingan ko, saan ka na yaman ka? Nabuang na ka, sikat ka ko na, uy, patyan ko, ikihan na. Ang kabi, uy, I love you very much. Umaw na iyan, na, gihumuan ko na. Kana, kita pista-pista lang na diya, pero sa original na, gihugan. Kita na ibubayad sa tumutan. Yung sa pagbayad sa tumutan, ayaw na pangutang ditong Satanas. Ari na ka, mangayo ni Kristo. Kasi Kristo wa man ingon, duol mo nako o pangutang ka mo. Ningon siya, duol ka nako o pangayo o ako mong hatagan o katagbawan o kapahulayan. Ask and you shall receive. So mangayo na taniya Ginoo, dili na unta taon kung makautang. Muna nga ningon si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, kinahanglan nga kita mamatay sa uban ni Kristo. So mangayo ta siyang kamatayon. Lord, patyan ang akong kahilig sa langit. Lord, patyan ang akong kahilig sa dalit. Lord, patyan ang akong kahilig sa sayon. Tagai ko og grasya sa pagdawat unsay way langit. Karon ikabutin nyo, nagad igisukan dito, nga igisukan ko dire dito sa gilid, buwan na panos-panos na, pinirito nga panos-panos na, niya di adiri lipson, mabako di kayong itatad, ingonin ka, karilay ako, ika na di magkari, siya kari ko suway kami. Nga naman siya, pamayad sa utang ka. Ana na ka, ana. Nga, pangalita ron, di mo si mong uyag, nga mo sa sandig mong uyag, sa distansya na kay murag lami na kanyang sandiga. Ikaw niya, anong dahil siya pamayad di utang dahil? Ano ka? Ikaw niya, ikaw magbayad, ngutang ka sa So, ikaw na ibayad, pangayo ni Kristo, muna na si San Pablo na ngayo sa siya. Muna sa atong responsorial sang, masam na siya. Nangayo ka niya, pasailuan niya akong kasaypanan, bayarin din akong utang. Yan mo sa Kristo, hala, bayaran na nako, pero tumana po akong sugo, aron di na ka makautang o usab. Kaya imbis ato ka mangayo kalimpay ng Satanas, doon din ako, kay tagaan ti kalimpay nga way katapusan. Amen? Amen. Sige, manindog ta nga palautan. Nagato ako sa Dios Amahan, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas sa kinabuhi dayon. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kita ngadto sa Dios atong Amahan nga mihatag kanato sa iyang bugtong anak nga si Jesus aron mahimong atong igsoon manluluwas o tigpataliwala. Busa moingon kita, Ginoo kaluy kami. Ang mahimong tinugdan sa kalinaw, pasaylo paghigog mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga kanasuran makapon sa pagpaubos, aron akong makabot ang tiunay ng kalinaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga makasisala, makabig o kubalik sa sakramento sa paghihuli, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga makapatulong ta kita sa bertod sa pagkamapausanon aron makaalagad kita sa Diyos sa timos na paghigugma, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami.
Ampo ka mo, aron kining ako ang inyong sakripisyo, dawaton mo ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Alal ka namo ang mga pultahan, mga gamit. Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Ni pasalamat kanimo, ni pikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ni pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini og Panginoon ka mga tanan ika niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron pagkandong kanako. Uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro kalungsod, o sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw madaygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, pinaha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahumahan, dihas kayo sa Espiritu Santo, ang kanalungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pagtuo mag-iusa sa pagsangpit atong lagit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Dapit alam sa iyang santos na bangkete.
sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa o kalinaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. So usa sa mga nindot nga grasya nga itong nadawat sa Ginoo mao ang pasaylo, ang pagbayad sa atong utang. Sa may itong buhaton gikan karon, di na kita mangutang, mangayo na ta. Pangayo na lang ayaw pangutang. Pangayo sa Ginoo, ayaw pangutang ni Satanas. Kanang nagpautang, mga Satanas na. Ay, pangayo, ay nagpangutang, pangayo na lang. Ang Ginoo, manaa ka ninyo. Ito po ang inyong mga ulo, gawatang panalangin sa Diyos. Ginoo, itudot sa inyong katawhan ang imong panalipod o grasya, katagi sila sa kaayuhan sa kalagog lawas, hingpit nga gugma alang sa usag-usa, o himua sila makanunay nga matinumanon, magmatinumanon kanimo. Itudot kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Ihalan ang misa maigsoon, ato ning padayonon pinaagis pagpaambit kanunay sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. So, ipakpakan sa choir.